Mga igsoon, mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse Deuteronomium qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad, kunwa sa kamaturan ipasukan. Mga igsoon, nagadapit kami kaninyo ni atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF Radio Fuerza. Atong manager mao si Brad Rubin Bertucio. Uyang kaabag mao si Alvin Lat Sanchez. Ug niya kita karon or pagsugod sa atong tulumanon og ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoong Diyos nga makagagahom sa tanan, nagasalig nagatuo kami kanimo Ginoo. Ikaw ang Diyos nga labing makagagahom, way sinugdan way katapusan, og nagpadayon nga dili mausab imong kaluoy ug gugma kanamo. Bisan gani sa mong pagtalikod kanimo pinagi sa mong kasalanan, pero imong gugma kanamo nagsunod kanunay sa pagdapit sa dalan nga mong gitalikdan nga maong dalan sa kaluwasan. Ug amo sang gipangayo Ginoo kining mga dagkong katalagman nga panghitabo karon sa kalibutan. Daghang mga nasod nga naggubat, libo-kalibo na mga tao, mga sundao nga matay, mga sibilyan way labot tungod niining kangilad sa gubat gumikan sa kasilag, kasinaw guban pa. Ug ang Ginoo wala mahigugma nining buhat sa pinatyanay sa kalibutan. Kay siya mong tinubdan sa kinabuhi nasa Deuteronomio 32:39, ako'y nagbuot nga matao ang tao. Ako sang pagbuot kon ang tao kuana sa kinabuhi. Musa Ginoong Dios nangamuyo kami hinaut-unta nga maugdaw na kayo sa gubat, mupuli ang kalinaw. Ug amo sang gipangayo Ginoo ang mga paggukod sa ubang mga tao batok sa Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo nga matud pa nasulat nga ang maong Iglesia gitukod ni Kristo pagalutuson, pagakukuron ug dunay mabot pa ganing pagpatay tungod sa kasina sa mga naa sa simbahan, mga kaparian, mga mungha, mga madre, mga laiko nga gigukod tungod lamang sa kasina ug ang simbahan nagpadayon nga mulungtad kay ni Jesus nakasaan man nga akong magauban sa kong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan ug dili kumubiya sa iglesia nga akong gitukod. San Mateo 28 versikulo 20. Dungga nga among pagampo Ginoo, pinagis panabang ni Santa Maria Birhen, among langit ng inahan. Amen. Amen. Sangan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon may gabi o karon na sadya ang atong tigom kay ubay-ubay ta karon. Yes, Brad Aling Bacalso, Catholic Faith Defender, Catholic Lay Minister nga kanunay nagalagad sa Ginoo sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Yan niya sad si Brad Dennis Bacolod, usas mga leaders, speaker sa Catholic Charismatic Movement. Siya usas mga inila, usas mga leaders sa Catholic Charismatic. Yan niya sad si Brad Steve Bote, ang naila nato nga may kailap ang iya mga pagpaambit sa pulong sa Diyos ginamit ang modern mga kahimanan karon nga bago nga siman man siya mga dagko kay barko yang gida unya makiksulti sa siya sa mga ubang mga tao nga interesado sa ubang mga nason. So doon na siya mga dialogue with sa mga kaiksunan na itong mga non-Catholics. Yan iyasan si Brad Clin na Kimod uban nato nga doon na sa ni mga matulunanon nga pangutana. Uniyasan si Mado Aquino. Karon ni hatag tamo ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Pabisayaan ug Mindanao kutob sa
abuton ni atong Sibya ni atong istasyon DYRF Radio Puwersa. Mayong gabi tanan, labi na kanunay nagsunod sa atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na diha sa Linaw, Talisay City, Cebu. Nga kanunay nagsunod si Sister Lady Cabiluna, Brother Willie Cabiluna. Nya ang uban pa nato ni na nagtan-aw na live ta karon sa personal account Aureliano Aling Bacalso. Matanaw ang atong katinawan sa Pagtuong Katoliko. Ug na say nagtan-aw karon sa atong Facebook na si Patrick Santos, mga media brother. Nya brother, so sa dili pa nato ihatag sa uban nato nga mangutana, tuno sa ko'y pasupot nga importante kayo bisan kani gabalik-balik na ni siya, pero mas maayo yun nga ato sang tubagon kayang ilang mga isyu gibalik man sa labi na din na i-post nila sa social media. Kayang ilang issue brother, so ilang gi introductionan og ingon ani sa Jerusalem dunay tulo ka pahulay. Sa Biyernes mao ang Islam nga igpapahulay. Sa Sabado ang mga Hudiyo tigpahuway nila. Unya ang Domingo tigpahuway sa mga Kristohanon. Then ang ilang conclusion kay si Kristo Hudiyo man, klaro kayo nga sila mga SDE nga nagpahuway og Sabado sama ni Kristo sa Hudiyo. Sa tupa mao'y founder nila, matod pa niya nila sa post nila, mao'y founder sa iglesia o sa SDA nga ila karong sakupan din na sa ilang tinuan. So unsa may imong explanation ani brother Sok? Ang ilang gi barugan mao nang nasa Genesis 1 ngadto sa 30. Nga gingon nga gihimo sa Dios ang kalibutan sa mga butang nga makita ug dili makita sud sa unom ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw mipahuway ang Ginoo. Kung atong hangdon nga atong kalendaryo, makita din nato nga ang ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho sa mga tao ang gingon nato ang Sabado. Giisip nga the seventh day. O busa, mingon sila nga ang igpapahulay sa Dios, igpapahulay sa katawhan sa Dios. O kana mao ang ikapito ka adlaw, ang Saturday. Busa mao na hinungdan nga kami nagatuman unsa ang gitudlo sa Ginoo. Sa Exodus 20, versikulo 8 ngadto sa 11 nga buhatas unom ka adlaw imong buhat ug si kapito mupahuway ka diana. So, klaro, nga ikapito mo ang Saturday, busa ang Saturday, mo ang matuod nga ipapahulay. Dili ang Biyernes, dili isa ng Domingo. Kaya kanang Biyernes mo na ipapahulay sa mga Muslim, sa Islam religion. Kaya ang Domingo, mo na ipapahulay sa mga Kristohanong Katoliko, kaya nabanhaw mas Kristo. Mo na ang ilang gibarunggan o katarungan. Pero ang nakapurke ni anak mo nga wapay kalendaryo sa panahon ni Yahweh sa paglalang 4,241. Alikon ako ang tuig 4,241 before Christ. O unsa kitsa man gutsa may ni nakapa abot sa ginganlan natong kalendaryo nga na nag-Egyptian calendar 4,241 before Christ. Mao na ang kalendaryong gidawat kaniadto sa panahon 4,241 before Christ. Kaya mga Egyptian naila sila sa ilang kaalam tingali nakabantay ta kanang lebihan ka kibulungan nga mga nagtupin punto nga mga bato nga nahimo makita nato nga mga triangles o lisod kay na pag-examine ngano nga may kay pagkatumpi tungod sa kaalam sa mga Egyptian leaders. Mo na nga sila nagtuo nga ang kalendaryo nila mo eksakto. Pero niadtong panahon sawa pa ang 4,041 way kalendaryo nga dawat o gila nga kalendaryo nga
angay tamdan. Di mo do, wapay kalendaryo panahon sa paglalang ni Kristo. Musa dili makatarungan nun, dili husto nga mingon taga ay kapitok adlaw gipulaya ni Kristo. Sunday na. No, dili Sunday wa tamo. Saturday na matud pa nila. Saturday. Sabado ba? Saturday. Dili na tinuod. O gani, ang atong Ginoong Diyos Amahan si Yahweh mo ay naghukom nga kanang igpapahulay nga Sabado pahunungon na gyud kaway nagatuman. Asa mabasa nasa Oseas 2:11. Si Yahweh ang Diyos Amahan mingon pahunungon ko ang adlaw igpapahulay nga Sabado ako walay kalipay silang tigom pahunungon ko. Tiyaw na og naa sa Proverbio 8:7 nga ningon ang Ginoo ang akong mga pulong tinuod ug ako ginampagwaton. Busa pahunungon nganong gipahunong kay way nakatuman. Matud pa ang usa ka kasuguan nga dunay iyan lang natog kahimtang sa pagka dili na matuman tungod sa ka-istrikto sa mga balaod. Nasa Biblia na Exodus 31 14-15 nga ang balaod nga gihatag ni Moises sa kalibutan yatong panahon nila ilabihan ka bugat bisan kag mangaot sa imong bukog-bukog na ikatol kaplagan ka sa ilang mga leaders patyon mga tao nga maglakaw nga kanunay maghihapil na nakalaka kay sobra patyon doon na siya kataong gigutom iyang pamilya niguwa siya kay mamunit og kahoyng laya adlaw Sabado gipatay siya ingon niya na kay strikto ang mga balaod ug di nagbalaod wa nay makatuman pahunungon na mo na yung Ginoo pahunungon ko ang adlaw ipapahulay nga Sabado ug unsay gipuli mao ang adlaw sa paggabanhaw sa tong Ginoo. Asa mabasa na banay babasa na Leviticus 23:29 nagyon nga unang adlaw mo'y adlaw nga ipapahulay adlaw sa katiguman sa pagsimba ug adlaw sa dili pagbuhat og bugat unya na sa 1 Corinto 16 ang unang adlaw sa simana. Nakiklaro na. Kaya sa Leviticus 23:29, ang unang adlaw ipapulay. Wata klarohig unang adlaw man sa buwan. Pero sa 1 Corinto 16, ang adlaw sa katiguman mo ang adlaw sa Ginoo ug kana mo ang adlaw nga Domingo. Mao na gipuli aron paghatag og dungog sa pagkabanhaw ni Kristo nga mao ang adlaw Domingo. So muna atong tubag sa pangutana dungaling atong nataas-taas ni tungod kay tulo mo gudi ka igpapahulay sa Jerusalem Friday for Islam and Saturday for the Jewish and Sunday for the Catholic Christians. Okay. Daghang salamat Brother Sok sa dili pa nato ihatag sunod nga mangutana ato sa ni recognition ang nagtan-aw karon sa atong Facebook Live na si Joseph Bacalasot, si George Ababa nagtan-aw sa atong programa karong gabi una. Nya man si unahon lang nato pagtagad kini si Brad Dennis Bacolod. Inanan may kurma na so atong paminawon ang mga pangutana ni Brother Dennis Bacolod. Brother Sok, maayong gabi mga kaubanan o sa tanan natong suking paminaw. Now, nagiskot magigag adlaw o subahin sa ni sa adlaw ang pangutana. Sa mga Hudiyo, ang ako nasabtan nga ang usa ka adlaw bali 12 ka oras. Karon bahin sa creation, bahin sa pagbuhat sa Ginoo sa tanan. Ingon man to primerong adlaw, sunod ikaduhang adlaw. Now, kini ba nga adlaw gibase ni sa 12 ka oras nga usa ka adlaw o gibase ni sa 24 oras sa usa ka adlaw? Kay karon panahon na ang usa ka adlaw 24 oras naman, pero panahon sa mga Hudiyo ang usa ka adlaw 12 ka oras. So, unsa may gibasehan? Unsa man klasya sa adlaw ni gibase ba sa 24 o gibase ba sa 12? Palihog kuno ko Barzo pagpasabot nini, pagklaro nini. Kanang gisigutan sa mga Hudiyo nga ang adlaw na puog 2 ka oras. Gibasin na nila sa panahon sa kahayag. Nga doon na pagday kahayag, magsugod sa lasay sa
buntag ngadto sa salasay sa hapon mao nang kahayag, panahon sa kahayag. So mao nang ilag 12 hours during daytime nga hayag, mao nang ilang iisip nga adlaw 12 oras ra. Pero ang naitabo sa atong kalendaryo ug sa gidawat sa kalibutan, ang usa ka adlaw 24 oras. Sa mga kapanahunan sa Jewish, mo na ilang ila nga 12 hours daytime, 6 in the morning to 6 in the afternoon, mo nang 12 hours usa na ka adlaw para nila. Pero kay ang tibuok kalibutan nagatumbok naman nga dili lang ipon ang panahon sa hayag, panahon sa liyok sa kalibutan 24 hours, og mo na ang usa ka adlaw. So lahi kaniadto mo na nga nagisgot si Brad Dennis Bacolod og 12 hours as one day. Ang kahulugan nila panahon sa hayag pangadlaw, alasay sa kadlaon o alasay sa buntag na hayag naman na hangtod sa alasay sa hapon hayag pa. So that is one day for them. Pero ang adlaw nga atong nahibawan 24 oras, 24 hours. Mao na siya ang distinction why ngano gitawag nila ang 12 hours is a day. Kay mo na ang hayag pa. Walay pang ang kapunon nga tos kagabion. So balik ko na to mo na ang nandan sa mga tao sa karaang panahon, Jewish people. Sa mga natong tubag sa pangutana niya, balik tan Brother Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana sa atong igsoon Brother Dennis Bacolod. Niya ato i-recognize so nagtanaw ron sa atong Facebook. Brother Boy Pilonyo, Brother Discuro Ginoo, tumakaubang lay minister, si Brad Nelson Largo, may gabi istanan, kanunay mong nagsunod sa atong programa ang katinawan sa Bagtong Katoliko. Niya man si Brad Glenn Kimod, Brother Sok, atong paminahon. Salamat kayo Brad Aling ug mayong gabi kanimo Badsok sa atong kamakaubanan, Brad Steve, ug Brad Dennis ug Brad Mando ug sa atong mga televiewers ug sa atong tigpaminaw diha sa radio. Badsok, di ako gamay pangutana Badsok, kabahin na diri sa Mateo 5:44. Nagingon man nga apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Ug diri sa Lucas 6:27 nagingon naman sa Badsok nga apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Karon Badsok, kining naata sa kalihukan Badsok diri sa CFD Badsok, di man ginato kalikayan nga makakita kita panag lambingay sa mga istorya Badsok ba pagka isahay mga istorya. Kanya maabot jud punto Badsok nga usahay maabot jud sa mga sakit nga mga puong Badsok ba. Kani Badsok wa bata masopa kani Badsok ka. Usahay maabot mas pagpangaway na ng guban. Narabay giingon na diri nga ang CFD Cebu wa gyud kuno katudlo sa mga pagtuluna sa simbahan Badsok unsa may atong kitinawan ani Badsok. Sa ito'y primero ay katapusan nimo ang Kaning CFD Cebu wala mong tudlon sa. Oh, wa kuno nagtudlo og kanang mga tudlo sa mga simbahan ba nga nahahawa kuno sa panudo sa simbahan. Nakita ko na diha sa mga social media bitaw. Kanang gisulti nila, nagsulti sila sa dili tinuod. Oh. Kay ang Catholic Faith Defender since at the onset of 1938, Oh. 1938 gubat pa na. Pag 1945 sugod na ang DYR. Sugod na ang CFD, Catholic Cebu. Faith Defenders. Mm. Kung imong anawon ang mga pagtulunan nga gitudlo, kanunay gyud. May tungod sa kamaturan, may tungod sa kaluwasan, na po kasugo, mga pagtuo na to, paglaom, pagigugma, kanunay gyud ang balik-balik sa mga Catholic Faith Defenders ug pagtubag usab sa mga sayop nga mga pagpatik nila sa panudlo sa Iglesia Katolika ug hangtod karon nagpadayon. Mo na nga kontra sa kuan pa yan lang siya kontra naturam it
veritatem. Kanang gisultin la supak na sa tinuod nga hitabo, labi ng supak sa katinuuran. Supak sa katinuuran, bakak naman na. Muna nga, di na ito ang gadawaton dong. Mao na siya nga. Pambit ko nimo nga kung doon ay Catholic Faith Defender nga makikdebate niya masuko mga way magsulting ilan, dili na tinuod Catholic Faith Defender, No. Catholic Faith Defender na siya. Oh. Destroyer. Sa daghan akong debate dong dealer ko mihap sa kuntudlo. Oo. Wag yo ko ka-insultos kung kontra. Oo. Usa tanang kaatbang nako paghuman mugakos na nako. Bradsok, salamat kayo. Ano pa salamat pa sila? Nga nagsangka man mi. Tungod kay wa nila madungog nga nagpasipala ko nila. Kung akong gipaninguha nga sa maong pakigharong na to sa mga lain-laing pundok, isipon na nako nga igsuon na gyapon na nato. Mo nagdili mayong maningka, mayong gamit nga po nga dautan kay dili na Catholic Faith Defender. Mo nga Catholic Faith Defender na. Oh, mo na ayo na dili buhat to pasako pa ng Catholic Faith Defender. Nga to lang ipinumduman nga kung magtuon ka, nahibaw ka nga ikaw tinuod, doon na kay referensya, di ka masuko. Oo. Oh, di ka masuko. Dili, galmo ni mo siya. Hatagan ni mo siya kay gayunan sa pagpangatarungan o pagsupak. Dayon, hatagin dayo sa bulak sa pag-ila nga kining tawhanan na ninguha sa pagtuon. Musa atos lang, hatagan sa tinuod og kamaturan. Muna nga, ang Catholic Faith Defender, muna ay baruganan. Nga di angay masuko, Oo. di ta maningka, di ta magaway, o di ta mogamit sa tong kusog kay kada ato na sa ring sa kwantela sa boxing. Bueno dong, I will tell you nga ako sa pagka iila mo kong advisor sa Catholic Faith Defender, kung may bawa ko na badungon ko ng tawana og dili ako i-recommendar nga kuhaan siya sa ID kay he violated the rule and the process of how to debate with anyone. Ya, suko na gaytan malikas na Oo. kuyog na to siya wa. Yung mao lagi to Bradsok nga kining ingon nato nga mura siya na suko siguro sa CFD Cebu. Mo kung ni kuang ko diri sa teksto Bradsok aning akong ipambasa sa teksto nga diri sa Mateo 5:44 o kaning Lucas 6:27 nga bisag sa nasabot ang ko nga mura siya nasuko ipahigugma lang gyapon mura masag O dili mo kada ikaw nang nasuko. di noon Basag Bradsok dito sila. Oo. Kasi doon na kay Catholic Faith Defender Cebu nga. Dito Gimo sa na, social media nako na I will take my time Okay. to talk to him. Daghang salamat Okay. Brother Sok sa inindot nga advice sa atong makaigsunan nga mga CFD nga usahay naay maingunan on nga Catholic Faith Destroyer. Nya atong i-acknowledge niya atong kaubang lay minister Brother Sok si Duming Diniega nga naa kanunay mag-serve sa Cebu Heights namtay kapilya diha nga dako kauban ni og Brad Rudy Cabigas. May gabi diha sa inyong paglantaw karon sa atong Facebook Live Brother Duming Diniega. Nya Brother Sok niya may banggitan sa natong magwali niya debater sa niya si Brother Steve Buti atong paminawon Brother Sok. Kuya wa nang kuan banggiitan og ang tanan iya sa kitasan. Bradsok, before ko mangutan na Bradsok, katong giingon sa atong pinangga nga dunay mga CFD nga mo na nga pag-away lagi kuno pero dili kay CFD no na mga Katoliko. Before ko mangutan Bradsok mo talk lang kog mga 2 minutes Bradsok regarding sa mao man sa ni ako ang panlantaw gud magisunan nga kana ganing simbata mo kalawata unya inigawas mao gyapon murag nausab ta ba ang atong batasan nga bati mao gyapon pero ang tubag day ni ana sumala pa ni Santo Tomas de Aquino nga kung mokalawat ka by the way unsa man si Kristo mapaubsanon mahigugmaon ngadto sa mga kaaway buutan ligdong way sami dili bakakon mao ni ang atong Ginoo si Kristo. Sumala pa ni Santo Tomas de Aquino nga kung mokalawat ka kaniya
dina sa Ostia Santos nga misa, mo kalawat ka, may sama ka kang Kristo. But pasabot nga ang kinaiya ni Kristo ma-adapt nato nga kita usab mamahimong mapaubsanon, mahigugmaon sa atong si kaaway. Pero usa ka dakong pangutana karon maigsunan, kumusta naman sa atong pagsimba sa atong pagpangalawat? Nganong wa man ta makausab? Nganong inigsimba buutan kayo, inigawas nato marites gyapon. So dunay something sa atong kaugalingon. But pasabot nga ang atong relasyon ngadto sa atong Ginoo dili mao. Ang misa wala nakapausab ka nato, ang lawas o si Kristo mismo wala nakapausab nato. So mao na nga mo engage ta og debate og bisag asa pa nga pamatasan, dali kita makareact, dili ta maka tuman sa gisulti ni San Pedro sa unang Pedro 3:15 nga ningon siya, pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing og hibuas siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo may tungod sa inyong paglaom apan buhata kini sa kalumo og pagtahod. Unsa man usa may sunan nga donan may mga uban sa FD kontra SDA musangko naman sa pagkinihay. Nga sa akong nibaw-an kang Bradsok Fernandez maigsunan nga bisan pag unsa nga mga bati nga mga pulong gidaog man dinha sa mga lantugi inubanan sa kalumo ug gugma. Pangutana Bradsok, ang Iglesia Katolika nagtudlo sa Fundamental of Catholic Dogma ang Amahan, Anak ug Holy Spirit eternal Father, eternal Son, eternal Holy Spirit, not three eternal but one. But pasabot Bradsok nga ang Amahan, ang Anak ug Holy Spirit existido na. Way nag-una nila, way naawahi, dinha na sila. Apan sa Mikias 5:2 Bradsok, mingon man dinhi sa Mikias 5:2 nga ang Amahan mingon nga dunay usa nga mugawas nganhi kanako nga magahari sa Israel. Dunay usa nga migawas nganhi kanako. Karon sa unang Juan 1:18 Bradsok, mingon si Kristo, ingon siya nga tungod niini San Juan 1:18, walang taong nakakita kailanman sa Dios ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama. Way tao nga nakakita sa Dios gawas sa anak nga naa sa bakan sa Amahan. Kung atong sabton Bradsok, si Kristo naggikan sa Amahan dinha sa iyang sabakan. Ang pangutana Bradsok, doon na ba'y panahon Bradsok nga nag-unag yun ang Amahan? Unya dinha sa sabakan ni sa Amahan migawas si Kristo, og sa paggawas ni Kristo Bradsok gikan sa Amahan ug sa anak una sad migawas ang Holy Spirit Bradsok. But pasabot ka sa kinaiyas pagka Dios usa ra sila. Apan dili ba Bradsok nga ang Amahan first person, ang anak second person kay nagikan sa Amahan, ug ang Holy Spirit third person kay nagikan sa Amahan ug sa anak. So ang pangutana Bradsok, doon na ba'y panahon nga ang nag-unag yun ang Amahan, misunod ang anak, unya misunod ang Holy Spirit? Ang tubag sa teolohiya ni Ana, nagkanayon nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo di naa sa kahimtang sa pagkadili mausab, og ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo pareha gyud nga way sinugdan ug way katapusan. So bisag trillion of years nga mo retrace back to time, dili ta kakita og trillion years nga nihunong kay dunay usa ka pagkamao nga nagbuhat sa Amahan. No. Kay ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo dungan sa way sinugdan ug way katapusan. Nasa sa Salmos 90 versikulo 2 nga ikaw o Amahan diha ka na sa way sinugdan ug way katapusan. Ya ang anak mausan tungod kay siya ug ang Amahan usaraman. San Juan 20 ningon si Jesus, ako nga akong Amahan usara. Busa kay silang pagkausawa na sila magbuwag sa kahimtang sa pagka-Diyos. Mao na nga
ang anak consubstantial with the Father, and the Son and the Holy Spirit are also consubstantial with the Father. But sa puta na nga, ang kahimtang sa pagkamao sa Diyos Amahan, mao sa anak, nga ang anak way sinugdan ang way katapusan, ang amahan way sinugdan ang way katapusan. Mao na ang ginganlan nato sa teolohiya o dogmatic teaching regarding the Holy Trinity. Musa kumingon ta nga si Jesus gikan sa sabakan samahan, wa na magpasabot nga ang maong sabakan parehago sa kababae nga doon ay matris ba. Mo ay matris ang lalaki, mo ay matris ang Diyos samahan. Ang gipasabot sa teolohiya ni ana nga gipadayag, revealed, wa mingon nga nagsugod pagtungha ang atong Ginoong ulahi samahan. Ang amahan mo ay nagpadayag nga dunay iyang anak nga way sinugdan way katapusan. Likewise, mausan ang Espiritu Santo way sinugdan way katapusan. Mao na siya ang dogmatic teaching regarding the Holy Trinity. There are three that bear record in heaven: the Father, the Son, the Holy Spirit, and these three are one. Na nasa 1:5. So, sa balikon na to nga, mo ni ang gitudlo sa simbahan na to. Wa ni magpasabot nga anak o kay anak awahi kay samahan. O ang amahan maguwang o labaw kay sa anak. Dungan sa way sinugdan o way katapusan ang Trinidad. Mo na, period ta diha kay mo ni ang gitudlo sa atong simbahan og naagay base sa kasulatan. Wa pa ganing kalibutan ako mauna ningon si Jesus. Wa pa kay sa Abraham ako mauna. Ug didto na ko kauban samahan. Ingon nga magbubuhat sa kalibutan. Proverbio 8:30. So balik ta ni Brad Aling Macalso. Daghang salamat brother sa imong patinaw sa pangutana or mga explanation nimo may tungod sa pangutana ni Brother Steve Buti. May gabi diha sa nagtanaw ron sa atong Facebook nga si Janen Bonit diha sa Purok Tambis, Kanulawan, Talisay City, Cebu. May gabi kaninyo din nga namo niya naasab si Tomasita ani Bacalso. May gabi diha. O niya man si Brother Mado Aquino brother so atong paminawon unsay katampo nga mga pangutana. Salamat Brad Aling o kanimo badsok o sa tanang ana din sa studio labi na ni Brad Steve Buti, Brad Dennis Bacolod kuan man gabi ang akong pangutana badsok may tungod sa pagka magbubuhat ba sa Dios badsok ba ang tanang mga binuhat niya badsok ba gikuan naman niya kuan kining mga pangalan kay ang tao gibuhat niya badsok kuan mo siya kuan niya ginana niya pagsulti buhato nato ang tao sama sa atong dagway unya badsok ba kuan badsok ba ang kada sa mga anghel badsok ba pagbuhat sa mga anghel badsok iya sa nang gikuan nag pangalan badsok gikuan gibutangan Oh, mo na. Doon ay ngahan. Pero wag yun mag-isigot ginog specifically the number of angels nga mo say madungog na itong laylayngan. Ang atong kasagaran nga madungog San Miguel, San Gabriel o San ha? Rafael. Oh, San Miguel, San Gabriel, San Rafael. Oh, manapay upat. Pero wa magngan ang Ginoo tagsa-tagsa nga sa mga manulunda kun mga anghel. Ipabawal lang ta, gilalang sa Ginoo mga anghel nga kaabag niya, espiritu niya sa mga angels are spirits created by God. Nga ang mga anghel dili ni makita sa ilang kugalingon ka espiritu man. Pero mahimong magpakita. Mahimong magpakita. Tingali na, basa na ito sa Biblia, o gisigutan ni Brad Steve, ang Juan 1:18. Way bisag kinsa nga nakita sa mahan ang anak lamang. Yan ingon sa dang amahan na sa Exodus 22:30, ang bisan kinsang makakita sa Diyos, mamatay siya. Yan na may daghan nakita sa Diyos. Nasa Exodus 24 ngantos 9 nga nangingon nga si Moises iyang ison si Aaron og ang 70 niya kakauban
nakita nila ang Diyos sa naong ug naong. Wa man lagi mga matay. Mo ni pangutana kaniyo na ang makita sa Diyos mamatay niya, wa man lagi mga matay, wa sila mamatay. Mao na nga ang Isaiah 55:8 nga ang Diyos dunay kagahuman, siya mga pangunhaw na nga dili matugkad sa tao ug lahi mo nahuna sa tao kaysa nahuna sa Diyos. Busa pangingon sa Ginoo nga bisag kinsa nga makita sa Diyos mamatay, pero doon na malagay ini katong isgutan nato sa Exodus 24 ug bersikulo 9 nga gawas ni Moises iya kauban iya igsuon doon na pa'y kauban nga 70 ka buok among nakita ang Diyos, pero malagay sila mga matay. So what is the answer of that? Mada ka ang Ginoo makahimo siyang mahimo nga ang tao makakita sa Diyos, pero matod pa sa Biblia dili gyud na ang Diyos ang nagpakita, kundili ang anghel nga representante sa Ginoo mo'y magpakita ug ang mga tao nga makakita sa makadaghan mingon nakakita mi sa Diyos, apan dili gyud ang Diyos mo'y lang nakita, anghel mo'y nagpakita, pero tungod sa kahayag kamanindot sa mga panagway niya ang mga tao nga makakita mingon sila nakakita ko sa Diyos. Nara sa Pinadayag 22:19 nga sa diha nga si San Juan Evangelista kanunay nagampo ug nakita niya ang ilabihan kakahayag ug miluhod siya ug mingon siya makakagahom nga Diyos, ug ang anghel mipikpik niya ako anghel ug tindog kay pareha ta nga alagad sa Diyos. So si San Juan gani nga santos na pagkakita niya sa anghel ang iyang gitawag nakakita ko sa Diyos. Muna open times kung Ginoo magpakita matod pa mamatay ta, pero kading magpakita gyud nga ang tao makalitan tingali ang iyang impression nakita ko sa Diyos, pero di ay anghel ang nagpakita. So mo niya ang atong mabasa sa kasulatan. Okay, dugaling makalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana sa atong igsuon si Bernardo Aquino. Nya sa dili pa ato ning recognition, daghan na kay nagtanaw sa atong programa Brother Sok sa atong personal account na si Sammy Dilbog at minaw ug nagtanaw sa atong programa nga patinawan sa pagtuong Katoliko. Yan ni am gini atong migo Brother Sok, ato lang gini entertainon ni aman si Brother Dennis Bacolod ni purma naman sad, so atong paminaw ng iyang mga pangutana. Paresok katong miaging Sabado gisaulog na to ang kapistahan sa Assumption of Mary atong inahan. Sa Binisaya pa ang pagpasaka kang Maria. Nya si Jesus misaka sa langit. Na unsa may kalainan sa duha nga bahin sa gipasaka si Maria sa langit og kang Hesus nga nisaka sa langit, or sa in English pa na si Jesus Ascension, si Mary Assumption. Unsa may nagkalahi sa duha ani Brother Sok? Ang kalainan mo nga kang isgutan imong in English nga the Assumption of Mary. Yay mo pang gibinisya nga gipasaka si Maria sa langit. Amot sabot nga si Maria siyang kugalingon, way kugalingon kahom pagsaka sa langit. Kay gipasaka man sa tupa someone post Mary up to heaven. O ang pagkayab ni Kristo isgutan nga siya may kayab sa langit. Waing na nga gipasaka sa langit. May kayab siya nga to sa langit. But sabot iyang kugalingon kahom. Pero ang mahal nga Birhen Maria nga pinangga sa mga gahom nga Diyos nga siya human siya ang misyon din sa kalibutan ng mahal nga Birhen gipasaka ngadto sa langit. So sa paggamit sa buong gipasaka someone post Blessed Virgin Mary going up to heaven. So mo na siya ang kalainan samtang ang kang Kristo
siya mikayab sa langit by his own power. Si Santa Maria gipasaka sa langit by the power of Jesus. Ang atong mahal nga inahan misaka sa langit. Sa muna'y kalainan ang pagpasaka o pagkayab, ang ascension Christ, ang assumption kang Mary gipasaka kang Kristo, ascension sa ito pagkayab gyud siya siyang gahom, samtang si Maria gipasaka doon ay gahom nga nagpasaka nga mao si Kristo, pasaka ni Maria. Mao na distinction. Okay, dugaling makarso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinos pangutana ni Brother Dennis Bacolod. Nya nibalik ni si Brad Steve Buti Brother Sok. Sa atong paminawon kay tagsara ba kay ni nga mutunga sa programa nato dinhi sa DYRN. Kini ako pangutana Brad Sok, follow up ni sa katong imong gi tubag ganiya Brad Sok, may tungod sa ang Dios dili makita. Karon kadtong nagkakita sa Dios mga anghel ra day Brad Sok. Ana Brad Sok ba? Dili ba Brad Sok sakto ang mga saksi ni Jehova Brad Sok? Nagtudlo saksi ni Jehova or is day Brad Sok nga si San Gabriel, si Saint Michael, si Kristo, mao ra si Saint Michael. Kay si Kristo Brad Sok sa atong teaching, siya ang Dios nga nagpakatao, matuod nga Dios o matuod nga tao. Kung Dios pa si Kristo Brad Sok, daghan man nakakita ni Kristo sa atong Ginoo. 12 apostoles ang iyang inahan, katong mga tao sa iyang kapanahunan Brad Sok, nakita ni Kristo apan wa pa to nang matay. Laktod ba pagkasulti Brad Sok nga sakto Brad Sok ang ubang tinuhuan nga nagtudlo nga si Kristo maura Brad Sok si Saint Michael Archangel, kay si Saint Michael Brad Sok anghel man. Karon sa wala pa sa imong gibasa ganiya Brad Sok, ang Dios di magkakita kadto nakakita sa Dios, kadto nakakita sa giingong Dios, mga anghel ang ilang nakita. Unsa may atong ikatubag ni Brad Sok? Ang tubag nato niya na lahi na ang pagka nakita sa mga anghel o matud pa nga ang Ginoo usara ni ka si Kristo ba usara ni ka anghel nga mayon nato nga nagpakita kay tama siya kaimtang sa pagkatao, pero dili na ma-apply kay ang anghel god created man, created, samtang si Kristo creator. Unsa nang created? Linalang. Samtang si Kristo maglalalang. Musa di may tabo nga si Kristo pareha sa ilang gihunahuna sa SDA o Saksi ni Jehova nga ang Kristo Jesus usa lang ka linalang o matud pa nila sa ilang gamit nga kuandong description ni Hesukristo nga dili na siya tinuod nga Diyos kay kuan man siya ay si San Miguel Arcangel. Yes, wala kasulatan mabasa na to nga ang mga anghel linalang sa Diyos, samtang si Kristo kauban sa amahan nga maglalalang o magbubuhat. Nasa Proverbio 8:30 ningon si Kristo, pag ang langit kita ako mauna og ako diha na tupad sa kong amahan, ingon nga kauban nga magbubuhat sa kalibutan. Muna si Kristo co-creator with the Father, samtang ang mga anghel created creatures of God, linalang sila. So dili natin ka-apply nga si Kristo anghel ang San Miguel, kay si San Miguel linalang naman na, samtang si Kristo maglalalang kauban nga magbubuhat sa amahan sa paglalang sa mga makita o dili makita sa kalibutan. So dili na tinuod nga ang atong Ginoong Kristo nga tawgon nila San Miguel mora San Miguel, anghel na San Miguel, binuhat na. Gubasa na to sa Mateo 4:10 nga to sunahan nga human sa pagdaog ni Jesus sa Yawa, ang mga anghel nagabot ug nag-alagad sila ni Kristo. O si Kristo gialagaran sa mga anghel, dili kay siya nag-alagad ngadto sa mga anghel. Mura nga sayop na ilang pagbaybaw nga Christ is the Saint Michael. No, you cannot find that in the Bible nga si Kristo maura ni San Miguel. Ilan ang huna-huna nga si Kristo San Miguel, dili na tinuod.
Kay San Miguel linalang samtang si Kristo maglalalang isip Dios kauban samahan. Okay, Bradaling. Daghang salamat Brother Sok, pero doon na may pangutana dire Brother Sok nga gipada ato laning entertainon. Ang iyong pangutana Brother Sok maingon pagsulti nga unsa man gyud role ni Santa Maria sa kaluwasan sa tao. So, maura na Brother Sok, mubura yung pangutana, unsa man kunoy role ni Santa Maria alang sa kaluwasan sa mga tao. Ato bang nanauling na sa Hebreo 2:14 nga nagingon nga ang anak nakaambit sa unod ug dugo sa iyang inahan. Munakit sa man ang inahan, mao Santa Maria. Kinsa man na nga iyang dugo nagahugas sa sala sa kalibutan, Hebreo 9:27, nga without the shedding of blood of Christ there is no forgiveness and there is no redemption. Kung si Kristo pa magpagas iyang dugo, way kaluwasan, way pasaylo sa sala. Ug diin man si Jesus og dugo ug unod gikan Santa Maria, kay ang anak nakaambit man sa unod ug dugo siyang inahan, Hebreo 2:14. Mosa mo na ito ba nga ang role ni Santa Maria dako sa tupag wa pa mo sanong si Santa Maria nga siya himuon nga inahan sa manunubos, away may tabo nga pagtubos, kay although God is omnipotent, mahimo niya ang tanan, pero there must be a truth and fact nga demands that Christ, God as Spirit, became man nga dunay lawas. Aron pagtubos ka nato, pagasyag dugo, yang unod ihatag sa kaluwasan sa mga tao. Di na gikan ni Santa Maria, Hebreo 2:14. Mao na ang dako nga papel ni Santa Maria nga kung pamalibad pa siya sa pagdawat sa pagkamahimong inahan sa atong manunubos, hangtod karon wa pa ta matubos, wa pa ta mapasaylo sa atong mga sa. Okay. Daghang salamat Brother Sok. Sa dili pa ato ning recognition ang nagtan-aw si kauban natong lay minister si Bernie Dormido niya sa Linaw, Talisay City, Cebu, may gabi ug ni Ani Bacalso de Ascandulawan, may gabi. Nya Brother Sok, ni mas Brother Dennis ato lang yun ning entertainon sila. Okay, Brother Sok, kining ganiha sa pag inambitay ninyo ni Brother Steve, usa ka butang ni suot sa akong una-una nga kini usa ka misteryo. So unsa magi kahulugan sa misteryo, kay ang sa kalibutanon nga misteryo may tungod man og kanang puzzle sa in English, sa nang puzzles binisaya nga way kasulbaran or naay kasulbaran, pero kasulbaran nga dili madali-dali masulban. Pero kining sa misteryo may tungod sa Ginoo, labi na sa Santissima Trinidad, naa ba ni sa kasulbaran nga klase sa misteryo, Brother Sok? Kasulbaran, magamit na to kung doon ay kagubot o kasamok. May mga sulbahanan yun kalaki nyo nga nung sinumpag kayo manadihang mga tao, be, kamo mga pulis man sulbahana. O muna nga, ang yan lang na to kasulbaran kung doon ay kasamok. Buot sa buot kasamok sa tong utok. Muna nga, natao ni yung puong nga misteryo. Ang misteryo, nagapasabot nga, dili matugkad sunahon na sa tao. So that is a mystery. And somewhat, we need the revelation that that mystery will be clarified and manifested by God Himself. Muna nga, si Kristo nga, nahimong tao, nga gikan sa kababayang wahilabtig laki, that's a mystery. Nga di na matugkad nga nung sa kababayang mamabdos wahilabtig lalaki. So, sa gahom, sa Diyos nga dili matugkad. Muna nga, ang mystery sa ka pagtulunan nga lagmit makita nato ang gawas nun nga butang, pero di na ito matugkad. Sa mapalitan sa electricity, kita nato ang alambre. Kapo na ni mong alambre kay ang babaw na gumaman o plastic ba, di tama pasok.
Pero kung magisi na ng tabon sa electricity, sunog yun atong kamot kung mahikap ta. So mo na, it is a kind of mystery nga dili na ito matugkad. Where does it come? Ang gahom o ang kahimtang sa to ka persona nga amahan Diyos, ang anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos, pero dili sila to ka Diyos. Malisod na ito pagtugad na. The 3 is 1 and the 1 is 3. Muna nga, mystery na para nato. Ang atong buhaton na dili na nato isalikway ang mystery. Mutuo ta. That is beyond our mind, and that is only in the depth of the wisdom of God, nga we do not have the tool of our brains nga makahubad niya ang mystery. So ato nang dawaton on faith, ato dawaton sa pagtuo nga kana tinuod kay ang Dios di man mamakak. Bosa ang Ginoo sa makadaghan hubaro niya ang misteryo. O siya na mahuhubad nato nga ang anak nga si Jesucristo anak samahan. Pero way sinugdan o way katapusan ang amahan, wa say sinugdan o katapusan ang anak. O karon mahimo siyang tao. O siyang pagkatao, wa siya muagi sa nandang hinabu kay usas babae lalaki, kay way lalaki nilabot ni Maria. So that is a kind of mystery nga gihatag o gipaybawas Ginoo nato. Nothing is impossible nga way dili niya mahimo. Tungod siyang tuyo nga maluwas ang tao, gigugma niyang tao o nga gugmas Ginoo ipakita siyang kasakit o kamatayon, siyang dugo nga makapasaylo sa itong kasa. That's beyond a kind of human charity. It is a kind of love sa kagugma nga mayatag siyang tibuok nga pagkamao aron maluwas ta. O kana mao ang di matugkad nato apan tinuod gipakita sa Ginoo nato nga ang gugma makita ug mabati nato pinagi ni Kristo siyang kamatayon. Nya Wala, brother Sok nya namlay gamay oras nga atong nabilin nga gihatag sa DYRF. Imon lang tingin pasalamat. Pero Pasalamat sa galing sa itong mga kauban ron. Ubay-ubay ta si Dennis Bacolod, Steve Buti, diri si Glenn Kimod, o si Mado Aquino. O kanimo pasalamat kit kita. O atong pinumdum nga tunay mahinungdanon sad nga hinabo sa atong katilingban nga ngay ta magpasalamat. Ang Talisay City, Cebu, Philippines. Tunay daghan nga mga gikinahanglan nga mga suliran, pero ang kaayo sa magagahom nga Dios misangkap sa gikinahanglan sa Talisaynon. Ang Talisaynon, Talisay City, Philippines, dunay ospital. Ug kanang mo ospital, way bayad ang serbisyo sa doktor, way bayad ang mga tambal. Lipay kay mga tao. Sa kay gani naglinya ko kay sa kabutika, ako sa kababae mingon, "Sok, ang akong pana nayo, lisod kayo ang pagkaayo." Nga naman kay dunay gikuha sa doktor sa lawas sa tao, operasyon nga grabe kayo. Unya pila ka buwan naglukso-lukso kay naayo siya gikas hospital sa Talisay. Unya pila ba imong nabayad? Bayad 300,000. Wa may kwarta na. So, pero ganun na pero man. Wa may papayra sa serbisyo sa doktor, wa may papayra sa tampal. Naku mo ba? Nga kung ba na mayo na kayo. Gipirahan, tambalan, pero wa magayo ang doktor. Way bayad at tampal. Pastilan. Kaya, mura. Ang eskwelahan sa Talisay College, makapaybuong kayo. Kay kapin sa 8,000, 8,000 kapin ang mga estudyante pero tindaghana. Yan itong pipila ka simana nag-graduation, 1,600 graduates, pastilang lipayas mga inahan, naghilaks kalipay. Kaya ilang gasto, pliti regular bounds mga bata. O kini mga professionals, nagdiploma, o doon na mga dagkong mga patigayon, nga andang pagdawat kanila. Kalipay kaya sa mga ginikanan. Niya ang aksyon agad sa mayon mao nga kung doon ay mga kinanglan sa mas mga tambal
ya kas na yang gikontrato ang mga butika, pharmacy aron nga kung dunay nagkinahanglan og tambal adto ra dito madaan lang tambal og paid na sa aksyon agad kwarta na nagiandam si mayor sa mga nagkalison og yatong Bagyo Tino 14 dagkana thousands of families nga way kapuyan ipapuyo sila temporarily basketball courts ug mga eskwelahan unya pagkabot sa duha ka buwan naganaog na sila itagag kwarta nga makatukod sila bisag gamay lang nga balay nga mahalabalik sila silang kapuyanan kini ang gugma ug kalipay nga gibati sa mga talisaynon o sa salamat ha og ang Dios magapanalangin nato atong pag yukbusan sa atong manager dong aling sa DYRF Si Brother Rubin Bertosio yes Brad Rubin Bertosio o si Brother Alvin Sanchez. Brad Alvin Sanchez O ato sang technician brother Sok si Brother Julius Kaputulan. Julius Kaputulan ang atong technician nga mo'y naka padagan og panlanog sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Dios magapanalangin nato tagbo tapuhon ni atong tulumanon ang